Hindi mo wala ka nung magpagdako ng kuros ko. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi nagingol ang Ginoo. Ang motuo kanako dili mamatay hangtod sa kahanturan. Pataling hogi o Ginoo ang tingog sa among pagsampi. Kaloy kami ug tubaga kami. Ikaw o Ginoo ang among gipangita. Ayaw tago kanamo ang imong naw. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy ay kami. Ginoo kaloy kami. Amahan namo nga kita sa atong amahan. Amahan namo nakas malangit. Pagdayon ng ingalay. Mabot ka na mo ang imong ginagaya. Utuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaluwa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga sala namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Pinulalo sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos sa lahat kanimo. Pulaan ikaw sa mga babae nga pulaan, pulaan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, giyampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan nga tanan. Mag-ampay kita. O Diyos sa among magbubuhat at marunubos, patalinhugi nga malubayon, ang among pagkampo, alang sa among igsuon nga si JC. Ihatag kanunay ang Ginoo, mao kini ang ilang gipangandoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang pahulay nga dayon ihatag kanila ang Ginoo. Ug ang imong kahayag mudanag kanila hungtod sa kanturan. Ang ilang kalag, ang mga kalag sa tanang mga matulong na namatay, pinagi sa kaluoy sa Dios, makapahulay nga malinawon. Amen. Sa ngalan Alan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.